Mayong buntag, dakbayan sa Cagayan de Oro, sa tanang katauhan nga lumulupyo sa Cagayan de Oro. Sa matag adlaw Miyerkules mao ang People's Day ni Mayor Clarix Uy ang atong amahan sa dakbayan. So, para sa inyong mga concern o inyong gusto nga madungog sa atong mayor, pakikimamat kamo sa atong mayor sa siyudad sa Cagayan de Oro, ang atong amahan sa dakbayan. People's Day in Cagayan, Clarix Oy, People's Day. Every Wednesday in the city hall to take care of people in Cagayan for more services. Clarix Oy. Ayon kalimti mahigala no ang matag adlaw Miyerkules mao ang paghimamat sa atong amahan sa dakbayan, Mayor Rolando Clarix Uy. Para inyo siyang mahimamat o inyo siyang